Hello sir, good morning. So mao ni ang the parts of a ship's magnetic compass. So kini siya mo gitawag og kini soft iron spare. So mao ni ang humok nga puthaw nga mga spare nga hinungdanon nga sangkap sa mga magnetic compass, labi na ang gigamit sa pag-navigate sa dagat. Mo ni ang soft iron spare. Kini siya compass bowl. Kini ang puganan para sa compass card ug magnetic needle. Kasagaran kini napuno sa usa ka likido, kasagaran usa sa kaklase sa lana o alcohol, aron mahumok ang mga oscillations ug mapadayon ang level sa compass card bisan sa mga balod nga kadagatan. Mao na ang compass bowl. So kini siya mo ni gitawag og binnacle stand. Kini binnacle stand. So mao ni ang kini usa ka panalipod nga balay nga nagkupot sa panaksan sa kompas o kahikayan sa gimbal. Kini kasagaran ginama sa dili nga magnetic nga material sama sa aluminum, kahoy o brass aron dili makabalda sa operasyon sa kompas. So mo gitawag binnacle stand. So kini siya Flinders bar. Kini nagitawag og Flinders bar. Kini ang humok nga putaw nga mga bar nga gibutang sa usa ka cylinder sa unahan o sa likod sa binnacle. Gigamit kini aron mabayaran ang vertical nga bahin sa magnetic field sa barko. So mo gitawag og Flinders bar. Kini siya mo gitawag og Atwarships magnet tray. Kini ay kay usa ka component nga makit-an sa binnacle sa magnetic compass sa usa ka barko nga espesipikong gidisenyo para ibutang ang mga Atwarships magnet. Mo sa gitawag og Atwarships magnetic tray. Kini siya mo siya gitawag og base. Kini nga ang kalabutan sa usa ka magnetic compass nga nagtumong sa pundasyon o plataporma diin ang compass gitaod. So mo gitawag og base. Kini siya mo gitawag og peephole going to the ship bridge. Kini siya. Kini ang padulong sa taytayan sa barko usa ka gamay kanunay nang lingin nga pag-abli sa usa ka putahan o bulkhead nga nagtugot sa usa ka tawo nga makakita sa pikas nga bahin. Mo gitawag og peephole. Kini siya. Mo gitawag og for an FTB and magnet tray. Makita sa binnacle sa magnetic compass sa barko. Kini nga mga tray nga nakupot og special nga mga magnet nga gigamit aron mabayaran ang piho ng mga tipo sa magnetic variation and deviation nga mao ang sayop sa mga pagbasa sa compass tungod sa magnetic field sa barko. So mo gitawag og magnet tray. Kini siya. Mo gitawag og healing magnet tube. Kini ang espesipikong sulanan sulod sa binnacle diin gibutang ang mga healing magnet. Kasagaran kini gihimo sa usa ka non-magnetic nga material aron masiguro nga dili kini makabalda sa operasyon sa kompas. Mo ni gitawag og healing magnet
tube. Kini siya. Kini mo ni gitawag og mirror reflection arrangement. So mo ni siya ang gitawag usa ka kumpas, usa ka sistema sa mga salamin aron mapalambo ang visibility ug readability sa compass card. Mo ni siya gitawag og mirror reflection arrangement. So mo ni siya. So mo ni tanan sir. Thank you.